Let's be honest, no usahay matingtal kita nga murag mauwaw ni Jesus, no nga. Basin sige kita maminaw sa mga tao sa atong kalibutan nga moingon nga si Jesus dili siguro siya makaayo kanimo. Si Jesus dili siguro siya makapuno sa imong kasing-kasing. Si Jesus murag dili siya kana si Jesus ba? Dili gyud, no. But si Bartimaeus courageous siya. Nya kita sad kinahanglan courageous no sa atong faith. Mayong adlaw kining tanan. Ako di ay si Father Sam from the Brothers of St. John. Ma-assign ko diri sa San Nicolas, Cebu City sa may Tabuan Market sa among St. Joseph Priory. Nya, welcome sa atong inadlaw nga palandong. Unsay mga babag sa atong pagdawat sa kaluwasan or sa pag-ayo ni Jesus. Daghan-daghan siguro. Sa atong ebanghelyo kanang adlaw na sa katawo nga masakiton nga gitawag Bartimaeus. Nya siya sige siya syagit kay si Jesus ni agi nga siya. Jesus, save me kay gusto ko kanang giayo nimo ba. Nya naay mga tao sa balibot niya nga dili ganahan nga sige siya syagit, no? I think dako baya ang learnings nato gikan sa atong ebanghelyo because let's be honest, no usahay matingtal kita nga murag mauwaw ni Jesus, no nga. Basin sige kita maminaw sa mga tao sa atong kalibutan nga moingon nga si Jesus dili siguro siya makaayo kanimo. Si Jesus dili siguro siya makapuno sa imong kasing-kasing. Si Jesus murag dili siya kana si Jesus ba? Dili gyud, no? But si Bartimaeus courageous siya. Nya kita sad kinahanglan courageous no sa atong faith. Nya also I think importante nga mopili kita nga kinsay atong mga kauban sa atong kinabuhi, di ba? Kay kung ang mga kauban nato sa atong kinabuhi mag-encourage nato nga mo tawag mo syagit nga Jesus save me, mas sayon ang atong pagsunod ni Jesus. Whereas, if sige tagkuyog sa mga tao nga, example, mga tao nga di mutur, mga tao nga way pitasan, ano ba, mas lisod of course because they will always say nga si Jesus dili siguro siya makapuno sa imong kasing-kasing, and at the end, ma-discourage kita niya. So, salamat kayo sa pagtanaw sa palandong niya. Kita kits ugma.